Veritas Dipolog. Maayong buntag sa tanan. Sa akong pag-ukap sa akong gamayng kalendaryo sa pagtuo, akong kita nga sa ibabaw gyud di napatik ang teksto sa atong ebanghelyo karong adlaw. Dunay note diri nga akong mabasa nga Saint Cyril of Alexandria, Bishop and Doctor. Kuri pasabot tungan sa atong pagsaulog sa ebanghelyo karong adlaw, atong hinumduman nga atong gisaulog usab ang atong gihimo nga pagpasidungog sa usa ka bayani sa pagtuo nga ako kuno siyang idolo, Saint Cyril o Saint Cirilo of Alexandria, obispo o doktor sa pagtuo. Well, mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, nakaingon ko nga nagasintro gayud sa dako nga pagtuo. Salamat ko ni Monsignor Vanguard kay iya kining nag-discuss og una kining hugot nga pagtuo base sa iyang kasinatian. Dinhi sa titulo pa lang sa atong ebanghelyo karon nga matud pa, giayon ni Jesus ang sulugoon sa usab ka opisyal nga Romanhon. Usab ka opisyal nga Romanhon ang natumbok diri nga adunay dako kay nga pagtuo. Nahinumdumon ko nga dunay usab ka igsuon ako nga ningon siya nako, igsuong veritas asa man gikan na imong pagtuo. Siya ra po'y misumpay sa akong hibaw-an veritas kanang imong pagtuo gikan sa mga Romano na dili na kasaligdan. Hinumdum ko ana mga igala kay sa atong ebanghelyo karon ang pagtuo man sa Romano mao'y ligon kayo ining atong gibasa sa ato pa dahil dili na itong mahukman dayon nga kung ang nagtuo o sa Romano dili na mao ang iyang gitutukan. Well, kining dako nga pagtuo sa maong Romanhon nga opisyal ng mga igsuon nga nag-monitor dinhi sa frequency na minaw sa atong sharing, ako na lang ning i-connect sa atong gisaulog karon si Saint Cyril of Alexandria, obispo o usa ka doktor sa pagtuo. Kay sa akong pagbasa na ining gamayng librito sa mga santos, ang iyang pagtuo nakita na ko diri usab pud ka dako kaayo nga pagtuo. Mo lang ako kini na lang akong i-share, although napuntay lain nga diri sa gibasang ebanghelyo, pero sanglit kapistahan karon ni Saint Cyril of Alexandria, kini na lang iyang mugong asoy siyang kinabuhi akong i-share. O pasiluan lang yung kung medyo mataas-taas ng mga igsuon. Matod pa diri sa gamayng librito giingon, si Saint Cyril o Saint Cirilo, obispo dito sa Alexandria, natao dito sa Ehipto niya itong 370. Natao siya niya itong 370 o namatay 444. Giingon rin sa pagmubo-mubo lang sa iyang istorya, kuman siya maordinahe, may tabang siya sa iyang angkol nga usa ka obispo dito sa Alexandria, diin siya mao'y mipuli nga obispo dito niadtong 412. Naila siya nga usa ka doktor sa inkarnasyon tungod kay hugot kaayo siya nga nalipod sa kanabang pagka God-bearer ni Mama Mary nga pasabot pa nga kanabang pagtuo ba nga ang pagka-Diyos sa atong Ginoong Jesucristo. Kuyo gina naa sulod po sa taguangkan ni Santa Maria.
kay lahi magututong pagtuo sa usa ka pare niya adto nga patriarka nga sinisturyos nga di siya mutuo ana kay matud pa niya lahi kuno ang persona sa pagka-Diyos ni Kristo, lahi po lang yung persona sa pagkatao. Yung katong persona sa pagkatao maoray tuas taguangka ni Santa Maria mo nang isupak sinisturyos ana. So gani no ako sa nang ipadayon kay taon sa mani ako magiputol kay ingon diri human ma-appointed o matudlo nga obispo dito sa Constantinopla sila nagkasalapit man akong gilaw kulag baging human matudlo dito nga obispo sa Constantinopla si Saint Cyril si Nestorius po mausap ka pari nga patriarka gyud banggitan po ning paria na nagsugod pog panudlo lagyan ng duha ka persona niya ni Kristo nga lahi itong persona niya kining pagkatao lahi po ang persona niya sa pagka-Diyos mao lagi nga nakapanudlo lagi siya niya ng pagsupak niya ng pagka-God Peter ni Saint Mary no okay sa pagmubo na lang yun ani no mga igala niadtong konselyo sa Efesos gikundina gayud ang pagtulunan ni Nestorius diin si Saint Cyril po mo preside yun no sa maong debate nila no o ergo nila niadtong higayuna sa Council of dito sa Efesos so na tiwalag yun ni si Nestorius pinagi sa mando ni Papa Celestino no o matud pa si Saint Cirilo may kahingyod sa iyang panahon siyang kinabuhi pagpanulat o mga pagpanalipod sa makilapog pagtuo o namatay siya ni atong 444 o gideklarar gid siya nga doktor sa pagtuo no sa simbahan niya atong 1882 nindot kayo tag-ako ning idetalye pero makasala ko niya ako din sa atong sharing pag-ayon ako na akong malapas o nang kusiluan lang kinaot nga kining dako nga pagtuo usab ni Saint Cyril no obispo nga akong idolo manausab ni nato okay daghang salamat mayong buntag sa tanan. Carry